your Asia's Power Singing Diva. From my Dulce Amor days to where I am now mentoring aspiring singers, I feel proud bringing honor to our country. At my age, I make sure I live fit and healthy with proper diet, exercise, and MX3 every day. MX3 is one of my instruments to complete the powerful rhythm and harmony of my musicality. Mahalagang paalala, ang MX3 capsule ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. Ito ang DXDR 981 sa Dipolog City. Basta balita at serbisyo publiko. Tatak RMN. En Fátima dolorosa mostraste el fuego infernal, pidiendo para salvarnos tu corazón venerar. Ave María, Ave María, Ave María, Ave María. Sa giasoy o gisulat ni San Pedro sa iyang sulat sa 2 Pedro 1:20, matud pa niya nga gidili kuno ang kinaugalingon nga pagsabot o kanang gitawag na tog private interpretation. Unsa may buot ipasabot niya na naabanay kalambigitan sa problema na turon sa panagbahin-bahin? Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. And iyan na usab ang tulumanon nga giuluhan ang kahayag sa pagtuong Katoliko uban gihapon ni ining ubos ninyong alagad sa maong tulumanon, Silbert Dondoyano Senior alias Veritas. Okay, sa gyapon ng makauban nato sa technical side ang atong mga kasamang radyoman Dani Luod, kasamang radyoman Tax sa Ilumba, ug sa gyapon atong pasiunang pagtimbaya sa atong amahan dinhi sa atong istasyon, ang atong station manager si kasamang radyoman Edgar Dugumo, ubana sa iyang tibok youth staff nga puros mga radyoman dinhi sa maong istasyon. O atong pagyukbo sa gihapon sa atong haligi, amahan sa atong simbahan diri sa atong dapit no sa Diocese of Dipolog. Ang atong obispo, Most Reverend Severo Caermari, atong pagyukbo kaniya o atong nadungog usab no kaganina ang iyang pagpreside sa Santos nga misa nga nanukad gayud sa atong katedral. Atong pagyukbo kaniya uban na sa mga kaparian nga mialayon kaniya sa pagpagamahan sa atong dapit. Okay? Nasakop man sa diocese nga mga kaparian o nagawas man. Okay. Kasama pananglit sa atong spiritual director, Bible director no, sa grupo sa CFD nga si Reverend Father Ramil Curong, Reverend Father Rui Salvo, ang ato pong vicar sa cathedral. Okay. Sab si Reverend Father Leonilo Dagpin Jr. nga anaapoy YouTube no nga matulun-anon kayo no. Ako po ding ipahibaw ninyo no nga si Leonilo Dagpin Jr. si Father okay. Father Leonilo, Reverend Father Leonilo Dagpin Jr. na sa YouTube no. Yeah, no. Na mga daghang kayong mga pagtulunan nga atong mapupo, mga reflections. Okay. Mga tinahod nga tigpaminaw. By the way, no, nalimot ko.
kamutan na nagpaminaw, nagview, pagyukbo na ko kaninyo og maayong adlaw sa Ginoo og niya nata sa Domingo diin humana no sa Fiesta sa Divine Mercy no nga kanang Fiesta sa Divine Mercy Domingo man na human sa Easter Sunday. Then karon Domingo na po ni no human sa pista no sa Diyos nung galuoy. Og niya karon aron ipadayon ang atong gihisgutan may labot na sa kining unsaon ning Biblia no unsaon ni siya pagsabot og ato dayong gikutlo ang gipahayag ni San Pedro nga gidili kono ang kinaugalingon nga pagsabot kon private interpretation no. Second Peter, ikaduhang Pedro 1:20 na kung wa ko masayop pag hinumdum sa maong teksto. Unsa may buot ipasabot ana no nga gidili kuno ang private interpretation. Gidili. Nga naman, unsa may buot ipasabot ana no? Naara po diha no kay kinigong kasulatan ng mga tagna na namugna ni nga ato ning tuhuan dili ni siya tungod sa kanabang kahibalo sa tao o pagbuot sa tao kundi tungod sa Dios. Tungod kay ang Dios nag-inspire, naggiya niini no nga mao na nga makabaton ta niini. Sa ato pa giya sa espiritu. Tungod sa giya sa espiritu namugna ning kasulatan. So pag-ingon nga gidili ang private interpretation buot ipasabot ana nga didto ta sa interpretation nga kanang gitawag og authoritative. Kana bang naa kay authority sa pag-interpret. Kay ang tinuod lang mga tinahod nga tigpaminaw og mga viewers. Inigbasa na to sa Biblia. Unya mosalig lang ta sa atong kaugalingon nga pagsabot nga dili ta mosandig o dili ta mo refer sa kanang gitawag natog mga authorized persons. By the way, nga naman nga ako yung ipasupot ng pulong pag-authorize o naa kay authority sa pag-interpret. Kay sa ato kung nakita karon basa naman tag Biblia, wa naman tag hunahuna og napaday kuan ikinahanglan nga dapat musandig ta diha no. Now ato ning mapakasama no kining atong buot ipasabot sa kanabang pagkapulis. Di ba? Kanang pagkapulis. Dili man ka mahimong pulis kung dili ka authorized nga pulis. But pasabot mo undergo ka og kanang unsa man ay mga pamaagi ana nga mahimutang pulis. May eskwela kas pagkapulis. Then hangtod nga mahumani mo ang unsay mga requirements ana nga mahimo kang pulis. Ayan na ka mahimong pulis. Di ba? Now, ingon na po sa kanang maghisgot ta og Biblia, kanang magtuon tag Biblia og magtudlo ta mahitungod aning Biblia. No? Na ay pag-authorize aning kinahanglan ato ng kanabang puy-an o kanabang dili ba ta magpataka lang og basa sa Biblia nga di ta mo sandig og kanang gi-authorize sa Dios, gi-authorize nga moy mo pasabot aning Biblia. Asa man nato mabasa ang Yahweh ani no nga parang dili na ta magpataka ba aning Biblia og basa, di ba? Now adto ta sa suwat ni San Pablo sa Roma kapitulo 10 versikulo 15. 10:15 no kung ako malimot Roma 10:15. Kadtong niingon siya nga unsaon man pag tudlo o pagsangyaw kung wala siya gipadala. Unsaon man kuno pag tudlo o pag preach, no? Pag mensahe sa pulong sa Dios kung wala siya gipadala. Unsa may but po sabot ana wala siya gipadala, no? Mao na ang atong buti, mo na buti ipasabot nato sa pag-ingon nga
o kinahanglan naa kay authority. O musandig ka sa mga tao nga naay authority sa pag-preach o sa pagtudlo. No? Now, giunsa man pag-authorize ni Kristo ang mga mensahero aning Biblia. Gipang pick up gito niya personally katong mga apostoles. Iyang gipang pili ang mga apostoles, dayon iyang giingnan maingon nga ako gipadala sa amahan, ako usab nagpadala kaninyo. Mao na ang pag-authorize sa mga apostoles, mga preachers kanang gitawag natog the teaching church. Then gitawag pud nato karon ang magisterium, the magisterium. Kay ang pulong magisterium atong i-review lang gikan na sa pulong Latin nga magister. Buot ipasabot teacher, magtutudlo. Si Kristo ga-organize og mga magtutudlo. Mo nay mga authorize, no? Katong iyang giingnan nga maingon nga ako gipadala sa amahan na ako usab nagpadala kaninyo. Buot pasabot ang mga apostoles. Sila ang mga authorized persons nga gikasangkapan sa Ginoo nga mutudlo aning Word of God, kining kasulatan. Di ba? So, musandig tag authority. Dili kay kita-kita lay mo basa. So, kanang giingon ni San Pablo nga, unsaon man pagtudlo kung wala siya gipadala, ang bot pasabot ana, unsaon man kuno pagtudlo nimo kung wala ka gi-authorize. Pares ra na sa teacher. Yan naman bago ra naabot si kasamang Alma, no? Okay. Oh, pares ni kasamang Alma. Okay. Maingon bago nato nga ma-teacher si kasamang Alma kung wala siya gi-authorize. Nya unsa man pud pag-authorize mo undergo pud siya mga requisitos, requirements. Mo eskwela siya, no? Oh. Dayon hangtod mo take pag yung exam, board exam, teacher's board exam, ug makapasar, so mao na matagaan din siya authority license nga kanang authorized siya nga teacher sa deep end. Ingon na. So ingon na po ng moingon tag basa tag Biblia din mingon din tag mao na ni ako insakto. Dili man na mao ang proseso. Ang proseso aning mubasa tag Biblia inigbasa na to pag ingon nga gawas kung ikaw gipadala o pag-ingon sa Ginoo nga maingon nga ako gipadala sa amahan, ako usab nagpadala kaninyo. Kining mga kaninyo, bot pasabot mga apostoles, diha ta musandig nila sa pag-interpret aning Biblia. Unya, o wala na to sila, siyempre ato po na yung sayron, kinsa po ang ilang mga sumusunod kung mga successor. Diba? Pareha sa kanang authority sa usa ka Chief Justice. Kung pulihan na ang authority sa Chief Justice mapasa kung kinsa mosunod niya nga Chief Justice. Ingon ana, di ba? So, but na akong ipasabot nga ang unang the teaching church o kanang gitawag na tog magisterium, no? Kay lagi kanang pulong magisterium gikan man sa pulong Latin nga magister, bot pasabot teacher nga kung hugpong na gani, daghan na, more than one na, muna na gitawag na itong magisterium. Hugpong o grupo sa mga magtutudlo. Ang una, ang mga apostoles. Unya, kanang authority sa mga apostoles, dili na nila mahuptan nga sa ila lamang kaugalingon, kay kanang authority sa mga apostoles, mapasa man po na kung kinsay musunod nila sa ilang katungdanan. Ang key factor ana, nasa Acts chapter 1 verse 20. Buhat 1:20 katungdanan ni Judas pagka-apostol, di ba nabakante man to kay gihikog man to si Judas, di ba? Pagkabakante sa kanang katungdanan ni Judas, giingon ni Pedro nga kinahanglan dunay mo puli. So dunay mo succeed. Parehas nga kung ang presidente mamatay or gi-assassinate, o naagi mo puli. Yun na, mo puli kung mabakanti ang katungdanan. Na sa Biblia, buhat 1:20. So,
Buri pasabot kung naata sa panahon sa mga apostoles, kung magtuon tag kasulatan, wala man po'y kasulatan sila sa una pod parehas aning ato nga naanay kumpleto na ba, new o old. Kay katulad kay panahon sa mga apostoles, ang ilang kasulatan katupamang daan. Dayon awahin naman ni napuno ning New Testament. Di ba? Unya na canonize pod, gi-opisyal pag-deklara nga kinilang ang New Testament, awahin na pod mga obispong katoliko na pinagi sa mga council, no? Council of Rome, Council of Hippo, Council of Carthage. Awahin na. So, kung naata panahon sa mga apostol, musandig ta sa mga apostol. Dili ta magbuot-buot og ato. Kung unsa giunsa nila pag-interpret ng kasulatan, no? So, dito ta musandig. O bitaw nga ako, no, para nako, kung magtuon tag Biblia, dili nato ni sabton nga mo na lang ta sa tong lawak o sa tong kwarto ba inigbasa na to din unsa na sabot na to, moingon na din ta nga kining akong pagsabot maoy husto. Of course, siguro na ay mahusto. Pero posible pugang masayop. Tungod kay wa man kay authority. Dili man ikaw mo'y giingnan na tong maingon nga ako gipadala sa amahan, ako usab ang nagpadala kaninyo. Kinsa man ang kaninyo mga apostoles. Unya, pagkawala na sa mga apostoles, siyempre kanang ilang authority, mapasa na kung kinsay musunod nila. Unya, history will show us ang kasaysayan mutudlo na to, mupakita na to nga mga obispo mang katoliko ang nakasunod sa authority sa mga apostoles. True ka nang gitawag na itong ordination. Pagpandong sa kamot. Ordinasyon. So kung ang atong grupo, ang mga leader o mga preacher, dili makonek ang ilang lineage, ang ilang kanabang kadugtungan, maganid yun pagbalik panahon sa mga apostol, no? Absent gali na, dili gali na masubay ang iyang kagikan. So makaingon yun kung wala diha ang authority to preach. Di ba? Pananglit ka ng mga ministro sa INC, no? Mga igsuon na itong Iglesia ni Cristo. Ang ilang mga minister, kinsa may ga-authorize nila? Of course, siyempre, katong mga nauna nilang mga ministro nga gipang-ordinahan pod. Unya, kung atong ayuhog subay, kinsa man gyoy prime mover anang INC, no? Nga ni tumaw ni atong 1914. Musangko man gyud na og usa ka tawo, si Felix Manalo. Si Felix Manalo mo'y ga-authorize sa iyang mga ministro. Di ba? Niya ang pangutana, kinsay ga-authorize ni Felix Manalo? O kinsay may ga-pandong sa kamot nga ma-authorize siya? Kaya ingon na naman ang pag-authorize sa mga apostoles. Mag-authorize ang mga apostoles sa ilang mga successor o mga sumusunod pinagig ordination. Pandong sa kamot. Di ba? Oh. So, kung kanang atong mga grupo karon inigkilatis na to, oy, kinsa man ning mga teacher na to? Kinsa may ga-ordain nila, no? O gapandong sa kamot. Kung musangko gali na og usa ka tawo nga prime mover, then wa nay ga-authorize niya siya ra o nag-claim lang siya nga preacher siya, walay ga-authorize niya na dili na to gyud matawag og naay authority sa pagpanudlo ng grupo ha. No, klaro kay itong giingon sa Ginoo sa Juan 20:19, no? Juan 20:19 hangtod sa 23. Kadtong niingon ng Ginoong Hesukristo, maingon nga ako gipadala sa amahan, ako usab nagpadala kaninyo. Katong mga apostoles. Unya ang mga apostoles pod gisugo nga magtudlo po sila ilang mga sumusunod. Pinagi po na, gibuhat na nila pinagis pagpandong sa kamot o pag-ordain. Unya, wa man goy laing nakita nako sa history nga ang ordination, kanang paghatag og authority, nga masumpay gyud maganid gyud pagbalik panahon sa mga apostoles. Roman Catholic Church lang. Of course, ang Orthodox, napod sila yung succession. Kaya kanang ilang mga obispo, gikan man na sa Katoliko. Na si Akmanggod niya itong 10th century.
o 11th century, mga 1054, mo nang nanay Orthodox. Pero doon na sila succession tungod gagikan man na sa kanang Katoliko kung atong tunan pag-ayo. Pero naalay mga teaching, pipila ka teaching, o doon nalay kanang gitawag na to wala masunod nga protocol nga mo'y makaingon ko doon na nganong makaingon ta nga ang Orthodox doon ay kakulangon diya sa pag kanabang kung magkilatis na ta og authority to head kanabang mayon ta kinsa may labawng pastor anang grupo ni Kristo. Kay kung atong tun-an pagayo ang Biblia, si Kristo ga appointment ni Peter nga mo'y mo trabaho siyang trabaho sa kanang pagka chief shepherd katong pag-ingon niya ni Saint Peter, Pedro, atiman na ang akong mga karnero. Na kanang authority ha, kana nga office na ni Kristo. Diba? Katungdanan sa pagkalabawng pastor. Iyang gipatrabaho ni Pedro. Nganong wala man sa ubang mga apostoles, kanang pag-ingon niya, Pedro, atiman na ang akong mga karnero. Unya, kadto pag iyong higayuna, naa dito ang ubang mga apostoles, pero si Pedro ra iyang giingnan. Di ba? Si Pedro ra iyang giingnan. Nga, Pedro, atiman na ang akong mga karnero. So, unique. Buti pa sabot, si Pedro mo'y gihimong representative ni Jesus Christ. Kanang office o katungdanan sa pagka-universal pastor. Di ba? Ang iyang gitahas ni Pedro. Kay, kanong lahi gina, kay, kung maghisgot ag obispo, panalitan ang atong obispo diri sa Dipolog, no? Si Most Reverend Severo Caermari. Ang iyang pagka-shepherd, ang iyang pagka-pastor, kuan lang, jurisdictional. Diri lang sa Diocese of Dipolog, sa to pa, dili tanang katawhan ni Kristo. Diocese of Dipolog naman, di ba? Unya, katopong bishop o archbishop sa Amerika ba or sa Alemania, limited ang scope. Dili gyud matawag na tog tanang karnero ni Kristo ilang gi-serbisyuhan. Kay jurisdictional raman. Pero ang gitahas ni Kristo, ni Pedro, universal. Diba? Katong pag-ingon niya ni Pedro, Pedro, atiman na ang akong mga karnero. Na unsa man ang mga karnero ni Kristo, universal, dili jurisdictional. Diba? Tanan, universal. So, kana nga office, no? Iyan ang katungdanan, iyang gipatrabaho ni Pedro. Remember na ang ubang mga apostoles dito. Nganong siya ramay iyang giingnan? Anong si Pedro naman, kana klaro kayo nga, munang ako dili ko kabiyas Katoliko, kay naanak ko sa Katoliko makita ni nga teaching. Nga pag-ingon ni Kristo ni Pedro, Pedro, atiman na ang akong mga karnero. That means, kana nagpasabot nga gihimo siyang universal pastor. Unya, inig kabakanti ana nga katungdanan, siyempre na mo puli. Nakaron, sa tanang mga religion sa Christianity diri sa kalibutan, kinsa may gatudlo ana nga kanang katungdanan ni Pedro gipuli-pulihan og mga successor. Wa may laing gatudlo ana Katoliko laman, specifically Roman Catholic. Ang Orthodox nga gikan na po sa Katoliko, ang Aglipay gikan sa Katoliko, wa gatudlo ana. Ang mga born again tanang mga mayor pa manudlo. Nindot ra ba paminawon manudlo na sila? Okay. So, pero wala na nila nga teaching. Nga kanang katungdanan ni Pedro, doon na na'y succession. Niya, Katoliko ra may makapakita ana sa kasaysayan. Gikan ni Pedro, Linos, Clitos, Clemente, di na ko ka-memorize sa agis kadaghan, hangtod sa atong present Pope karon, Pope Francis. So kanang katungdanan sa pagka-universal pastor, maon ng katungdanan sa Santo Papa. Which is daghang kayong nag-deny, nagsalikway. Murag makahinumdum po ko sa giingon sa gospel ba, ang bato nga gisalikway na himo hinoong labing importante.
Amot pasabot si Kristo gisalikoy na himong labing importante. Then kinsa pod ang iyang gitudlo nga mo represent niya si Pedro katong iyang gitawag og kipas ato pabato. Kung atong isalikoy na gisalikoy ang labing importante. Ang labing importante mahitungod sa panagiusa kanang pagtudlo ni Kristo ni Pedro nga mahimong universal pastor. But pasabot mo pailawom taan ng pagmandoan ng universal pastor. Di ba? Nya, daghan nato ron ang napakyas ana pagpailawom sa pagmando sa Santo Papa. Of course, daghan mga objection kay naapoy mga dark ages. Nay mga dili maayo pong nahitabo sa pagmando sa pipila ka Santo Papa. Pero of course, mga personal na wa na ilabot sa iyang katungdanan, no? Personal nga mga sipyat lahi na, no? Pero ang office valid. Kay pares ang office sa gobernador o mayor, bisan pag badlugon na ang atong mayor o gobernador, pero di ka kaingon nga bugos o not genuine na iyang katungdanan. Genuine ang iyang office, pero ang iyang pagkatao lang, iyan lang binuhatan mo dili maayo. Of course, hukman pud siya sa Dios ana. Hukman pud siya sa katawhan ana. Nawa naman tayo igong panahon, ipadayon na to sunod Domingo pohon, kining pagkuhan yun, unsaon yun yung pag-interpret ng Biblia, para di ta mabahin-bahin. No? So, wa naman tayo igong panahon, hangtod sa sunod Domingo pohon, samang oras o istasyon. Sa ngalan, sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. En Fátima dolorosa mostraste el fuego infernal, pidiendo para salvarnos tu corazón venerar. Ave María, Ave María, Ave María, Tatak RMN. Kita magazabonggenyo pronto alivia.